akong i-share din yung kagabihon dire sa Pilipos 3, Kapitulo 3, versikulo 12, paingon sa 21. Ang uluhan, pagdagan paingon sa daganan. Wala ako magpasabot nga nakabot ko na ini o na impit na ako nagpadayon ako sa pagpaningkamo sa pagkapot ini kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Tinoon mga igsoon, wala gayud ako maguna-una nga nagkapot ko na ang akong timuha. Ang himo ko mao ang pagpaningkamot sa nangagi o ang pagpaningkamot utob sa mahimo aron makapot magaabot sa daganan. Busa nagdagan ako dito gayud sa daganan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo ni Kristo Jesus kadto sa kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan nga tingkod na sa pagtuo angay nga magbaton sa samang hulahuna apan kung kamo adunay laing pangulahuna ang Dios nga maoy magpadayag ni kanino. Apan bisan unsay mahitabo magpadayon kayo kita sa unahan subay sa pagkinabuhi nga atong pagangkon. Kaya igsoon padayon kamong tanan sa pagsundog kanako ipakita na namo kanino ang hustong paningnan busa sundugan ninyo katong nagsunod ini. Isultihan ko na kamo ini sa makadaghan o karon tuloy ko ini pag-ingon ubang sa mga luha dunay daghan nga nagkinabuhi sukuhi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko kayod sila sa kalaglagan. Ang ilang ipagka-Diyos mao ang ilang lawas ng ilitun o nagpasigado sila sa angay nita nilang kaulaw o naguna-una lamang sila sa mga butang na ining kalibutanan. Apan ang atong kuloy-anan atoa sa langit o mahinang-punon kitang nagpaabot sa pag-ani sa atong manunupos gikan sa langit. Ang Ginoong Hesukristo ilisa niya ang atong mga lawas na may kamatayon sa lawas nga mahimayahon sama sa iyaha nagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Okay na yung mga kaigsunan, no? Na sa 12, naingon siya, wala ako magpasabot nga nakabot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkapot ini kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Muna yung mga kaigsunan na sa sulat ni Apostol Pablo, no?
Inunaan po ang atong himo. Naningkamot po ta. Nga ato akong makabot. No? Kay kaning ato ang pag-alagad. Usali siya na pagpaningkamot na to. Aron atong maangkon o makabot na to ang atong itimuha. No? Muli siya ang gitugdo ni Apostol Pablo sa pagkapot niini kay unitin mo niya kay ako iyaman ni Kristo Jesus. Muna na kita po kay iyaman po ta sa Ginoo, iya po ta ni Kristo Jesus. Muna na naningkamot po ta na ato kong makabot ang atong gitinguha, no? Na atong pag-alagad diha sa Ginoo. Kay bisan sa ingani nga atong gihimo usahay maabtan kag mga ulan anak ngit-ngit pero ato yung diantos kay tungod sa ato ang paningkamot nga atong makabot ang atong gitinguha. Muna mga kaigsunan, unsa may gitinguha sa tao? Mao man nga gumikan sa saad sa atong Ginoong Hesukristo nga nagsaad siya kaluwasan. Mao na nga kita po naningkamot ta, no? Nga bisan sa mga kuwan sa atuang gumikan sa mga lagyo, mga abuta, gumikan sa atuang hugman, diya sa atong Ginoo, kay gumikan sa atuang gitinguhang ano ang kaluwasan, no? Diri sa 13, Hinoon mga igsuon, wala gayud ako maghuna-huna nga nakabot ko na ang atong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang pagkalimot sa nangagi o ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Muna mga kaigsunan, no? Nanikamot ta nga atong malimtan katong ato ang mga kaagikat nato umikan sa atong pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo, no? Muna mga kaigsunan, may mga kaagi nato sa unang panahon nga ato anang gikalimtan tungod sa ato ang tinuha na makabuot nato ang itimuha po nato na kining itudlo ni Apostol Pablo kanato. Nato po ning masundog, no? Katuwa siyang masuon. Muna mga kaigsunan, nato pong gipaningkamutan nga katong mga kaagi na to sa unang panahon nga dili maayo atuan ang gipaningkamutan nga mawala, mailisa na to o kanang makapahibuot sa Ginoo, no? Muna mga kaigsunan nga atuan yung gipaningkamutan nga tumalimutan kung nagi hindi atuan ang sa ko ba bitaw din sa piso kung sa hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao isulod niyo mag-o muna na yung mga kaigsunan nga atuang ikuan ang atuang nangaging mga kuan sa una ay aron atong masulob ang bago na itong kinabuhi. Muna mga kaigsunan. Busa sa 14, busa daganon ta. Busa nagdagan ako diretso gayud sa daganan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios. Pinagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Muna yung mga kaigsunan, no? Nga ito yung ipanikamutan nga akong maambitan, no? Labi na yun sa itong pagkinabuhi. Muna yung atong itinunga, ganti, no?
ganti sa pagkatinawag sa Diyos pinaagi ni Kristo Jesus. Muna yung mga kaisunan nga tuwa siyang ipaningkamutan nga ato makapuot kung makinabuhi. Nadto sa kinabuhi ng walay katapusan, mo na itong itinguha, no? Kung saan na ito pag-angkon sa kinabuhi ng walay katapusan, no? Wala po na buhat sa kanilipon sa Ginoo. Ang ato alang gibuhat kanunay, maulang yan po na wala kita magkuhan sa itong pagtuong ato niya, no? Una nga, ato ang paningkamutan nga ato yung makapot ang iyang isaad nga kinabuhi mo walay katapusan. Sa 15, itang tanan nga hingkod na sa pagtuo angay nga magbaton kasamang nauna. Muna yung magkaigsunan, no? Na kita ko nung hingkod na sa pagtuo angay nga magbaton kasamang una-una. Apan kung kamo, adunay laing panguna-una, ang Diyos na maoy magpalayag ini sa ninyo. Muna yung mga kaigsunan, kung aduna ko tayo laing pang panguna-una, na naapat sa atuang kinabuhi, ang Diyos na maoy magpalayag. Yan na, no? Kaya, kung siya palayag, ini ka ninyo. Ang Diyos na, may padayag. Apan bisan unsay mahitabo, magpadayon ngayon kita sa unahan. Subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Muni atong paningkamutan nga atong masubay kanunay ang pagkinabuhi diha sa atong Ginoong Jesucristo. Ipadayon na to, no? Ingon siya, ipadayon subay niya sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Muna nakaangkon na ta sa kinabuhi nga Kristohanon. Muna mga kaigsunan nga angay na tong ipadayon ang ato ang pagkinabuhi. Kaya ron maangkon na to ang kinabuhi ng walay katapusan. 17, mga igsoon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Ipakita na namo kaninyo ang hustong parangkinan. Busa, sundugan ninyo kadtong nagsunod niini. Ang kuyugon. Kaya kung nagtuo na ta, wala na itong ibuhat ang yang kabubuton. Isa ba atong angkon?